first of all, Gibutyag sa tigpamaba sa direktor sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Jerry Biares, nga si Police Lieutenant Colonel Gerard S. Pilare, nga kanunay gyud nila nga gisiguro nga physically fit ang ilang mga sakop. Kini ang giklaro ni Pilare atol sa Open Line News Media Forum kaganiha sa MyTV Cebu, human sa insidente sa pagkamatay sa usa nila ka sakop, human nga misalmot og funrun ni adtong Domingo. Ang nakalas human misalmot og funrun, nailhang si Patrolman Lero Drax Carbonilla, nga nadistino sa Regional Mobile Force Battalion kon RMFB 7 kinsa kalit nga mikulap samtang nagdagan atol sa kalihukan. Matod ni Pilare nga ang PRO 7 adunay Regional Health Unit kon RHU nga kada adlaw magkuha og mga vital signs sa ilang mga sakop aron masigurong kanunay nga physically fit ang atong kapulisan sa ilang pag-duty. Ang nakalas usab nga si Carbonilla gihulagway ni Pilare nga usa ka athletic nga pulis o gani graduado kini pagka scout ranger. Wa usab kini madungog nga adunay sakit o kanunay nga magsalmutan og fun run. Duha ka adlaw sa wala pa ang subo nga nahitabo ni Carbonilla, wa usab kini malakip sa lista sa mga pulis nga adunay mga balatian. Suddenly fainted, then mo na to'y nahitabo. So the morale is being taken care of by the PNP, but there are incidents such as this. Ang subo nga hitabo ni Carbonilla magsilbin lang usab nga pahinumdom sa tanan, pulis o dili matod ni Pilare sa pagsigurong anaa gyud sa maayong panglawas kung mosalmot og susamang kalihukan. Extended his sympathies to the family. It's very unexpected because just to give you a background, the victim was very healthy. No, in fact, he has underwent mga special training sa PNP. So it's really unexpected. Ang amuan na lang on that particular case is to make sure that the benefits due him will be given, no, naagi mag-atiman sa family. Kini si Greggy Magdadaro alang sa MyTV Cebu.